Hello, I'm back. Share sa akong mga igsoon na. Kumusta? Mag-ubod minabot sa youth camp, grabe. Pero awata pa das kapoy live ta, kay gimingaw na ko ninyo. Namos kong pag-ampog po na. Walang taka live, pero namos kong prayer. I-share sa nako, i-share sa inyo mga igsoon. Mabungahong kagabhion. Share sa ko mga igsoon. Please share our live. Shout out dito nan. '66 viewers this time. Mabungahong kagabion. Please share our live tonight. And don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section. Shout in the comment section. Shout out Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Live ta mga kaigsuonan. Right. Namay nasuko niya itong post dali. Oo, nasuko ka lang itong post. Bitaw nga. Kung sa ting simbar, away na suko ning na-open siguro na. Kung sa ting simbar ka makapaminaw sa pulong sa Ginoo, pero sa laing adlaw kay basa-basa sa Bible nimo, di ka tinuray mabag-o. So ako nga prangka jud ko igsoon musulti niya. Ang uban kay murag na open ba. Wa sila kayo kasabot sa akong ipasabot. Pero tinuod jud na kay sama di ba? Sama ra gud na nga kana bitaw. Kita kay mukaon man kita. Kanang ting simba kausara sa usa ka semana nya maunay pagpakaon sa tong kalag. And then unsa may mahitabo sa tong Kristohanong kinabuhi ana og ang atong kalag ipakaon lang nato every time ra nga nay simba. Nya the rest of the days wala na to ipakaon whatever sa basag Bible, di ba? Luoy kayo, di ta mo grow, di ta mabag-o of course. Para na to kita mga tao mukaon ta. Okay, atong pariha ba no? Sa akong example no. Kita mga tao mukaon ta kada adlaw. Kaon na ta kausa sa 7 ka adlaw makuan ta na. Di pud ta mo grow yes tinoda. Makuan ta na mahimo tang maluris, di ba? Imagine unsay may tabo na to mga igsoon nga. Sa usa ka semana, usar ta ka adlaw mukaon niya pamahaw pagid kay ang simba. Kadiyot ra man ta na maminaw pulong sa Ginoo, half day man na. No? So ana ba? Painom-dom ko na to. Kita prangka lang ta. Siguro ang uban kay ma-extrema na to, no? Or di sila kayo kadawat kay ilaha po na. Pero naidaghang ganahan. Amen? Ang magpatudlo igsoon, ang katong mga humble, willing gina magpatudlo. Okay? So let's go. Let's start. Kumusta mong tanan? Shout out tanang OFW, Luzon, Visayas. Sorry. OFW in different countries, different places around the world. Shout out mga seaman, mga seafarer, no? Mga naka-permanent resident dia. Salute ko sa mga sakripisyo nyo na di lalim. Kanunay mo na kong prayer, mga igsoon, mga OFW. Usa mo sa hinungdan nga nung mag-live ko kanunay. Kabalo mo na kay, of course, I understand nga dili tanan ninyo na ay time.
nahihigayon nga makasimba, busy, no? Na ubang nasod nga di pwede mo simba, di ba? So, that is why mag-live jud ko kanunay para makadungog mo ba kahit papano. Amen? Praise the Lord. Anyway, pasensya di ay nga in how many days wala ta nag-live mga igsoon kay naami youth camp. So, 3 days mi nawala. Unya, usa ko sa speaker first night, grabing gibuhat ni Lord sa tanan. Daghan kay mga anointed speakers. Unya, dito mi. So, wala ko dire. Unya, wala may wifi dito hinay niya. Wala time nga maka-live. So, mauna nga naka-absent sa tong live. At least karon ibalik ko. Amen. So, wala man ta ka-live in these previous days kay naami gitawag og youth summer camp ani aging mga adlaw, but still namo sa akong prayer kanunay, namo before matulog inig mata, namo sa akong prayer mga followers. Shout out 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Thank you so much sa mga new followers, gi-welcome mo na mo anak. Welcome kay mo ani nga page. Wala ta mag-isa og relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. Amen. And then shout out na ko ang Cebu City Jail. Kita ta karong Lunes kay actually anniversary, di ba? So ako ilang speaker. Salamat kayo ning opportunity. Again, shout out Cebu City Jail. Shout out si Brad Aris. Brad, shout out, no? Nakasong pag-ampo kanunay. Shout out also nila ni Brad Ibang, Brad Mago. Og sa lovely wife ni Brad Mago nga si Lovely. Murag naa siguro ni karong Lunes ba kay anniversary man si makita tatanan di ano. And tanan shout out sila si Brad Jao, Brad Kenneth, sila si Brad Ayan ang mayor diha sa RDC usa sa mayor diha. Manghod ni Brad Jomar sa Maximum 19, and then also shout out sa Maximum 4. Okay? Ug akong i-shout out akong kauban sa team nga tigsulod sa Cebu City Jail. Majority ani mga piniriso, mga kriminal pero gibag-o sa Ginoo. Karon kauban ako magsigsulod og prisuhan pareha mamitanan mga kriminal. Kami na gigamit sa Ginoo. Shout out ako akong team from Living Water Christian Fellowship. Dili na ako tagsaon mga igsuon, no? Headed by Pastora Ninette, no, kay alas 9 kape na niya, madugay tani, no? So, bago pa sad mi naabot, gikan sa youth camp niya, nindot nang magpahulay kung dili kayo laom mga kagabhion. Amen. Shout out na ko ang tanang mga jail officer and warden sa Cebu City Jail. Thank you so much as always for the great privilege nga inyong gihatag kanamo nga among i-deliver sa sulod sa silda. Dili na siya pulong na sa Ginoo. Salamat kayo, no? Wala mi mag-deliver dito relihiyon but Jesus Christ alone. And shout outs na ng kapulisan diha, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menia, Cebu, shout out nakasulod ko diha niaging mga simana kauban sa akong kababata nga pulis nga si Sir Paul Acosta. Okay, nakasulod ko diha. And barracks diri sa Mos Tagbilaran City. Shout out also sa muang station diri sa Clarin ug akong gi-congratulate kay nakoy nabasahan ganina sa muang sa page na mo sa PNP Clarin nga naay top 1 rank man to, rank 1. Okay, so congratulations and shout out to Police Lieutenant Chief Amado Amba ug sa tanang ambungan ug maanyag nga kapulisan diri sa amo. Sa tanan nga mga duol sa dughan ako nga mga hepe sa lain-lain nga istasyon Mabungahong kagabhion. Pwede ko mo home na. Mo basa-basa sa kusakuan. Kaya wa nakita na po diri. Uli Yes, basa to kadiyot sa Mira, mingaw na ko nila magod. Again, please share our live tonight. Praise the Lord. Asa naman tong live na ko? Ako sa home. Home bitaw na. Mira. Wait a minute. Again, please share our live tonight. Kaya nasa ko gikuri-kuri ari mga igsoon. Tanawon sa nako nibi. Hallelujah. We have 117 viewers this time. Basa-basa sa ko kadiyot ninyo ba? Okay, thank you sa mga nag-share. Again, you can mention your friends and loved ones in the comment section and you can type at followers, at highlights, and at everyone. Okay, I'm back, no? Shout out sa tabi. Shout out to Brother Ralph Bitonio Galaneda family of Cagayan. Shout out. Every request ano, prayer isinggit sa imong prayer pastor sa work. Bagsika ni tawana gid isinggit sa. Sige ito isinggit ni. Ilodhan na to na Igsoon. Brad,
Isinggit sa imong prayer, Pastor, sa working permit sa among duha sa ako igsoon nga manghod katukayo nimo, Pastor. James Galanida. Kita ako ani. Mao man James. Okay. Ako ni apil sa prayer, brad. Salamat. Shout out Galanida family and to Brother Ryan Galanida of Germany. Sige nagatang. And shout out sa brad na ko sa Akron, lunglib kay ni. Brother Elmer Riquilio Batulanon. Lunglib, brad. Shout out sa nako day akong mga brad sa kapatiran ko Alpha Caparono. Pataas sa tungalan sa Ginoo kanunay mga igsoon. Sea Skeptron in Arms Longlib uban sa grasyas Ginoo. May gabi isa igsoong Bing Melo Ostos, okay? Shout out sa atong mga star senders, mga subscribers. Tanan. Shout out, salamat kayo, no? Hallelujah, mga gabi, Pastor. Shout out from Lingig, Surigao del Sur. Nena Diosganon. Pastor, patabang kung ampo sa akong partner nga ma-okay na siya sa iya. Nagda-dialysis. Manggod siya karon, Pastor. Sige, akong picturean, igsoon. Wait, kaya atuan yung kuanan kayo. Dali na mga dili makuan. Para di ko makalimot ba? Picturean na to. Wait. Kaya kung tayo lingaw ka, itong lingaw, mag-ampo, magwali, magbasag Bible, maura na itong lingaw kada adlaw. Full time ang guta. Kaya mayaan sa Ginoo. Okay. Praise the Lord. So, taga-kuan din ni siya, taga-shout out, no? From Bulacan, Manila, Pastor. Salamat sa mga page, mga pag-ampo, Pastor. Atel Lendabi, Evangelista. Praise the Lord. May gabi isa, Brother Alan J. Mapula Aragones. Watching from Valenzuela City, Brother Jesse Iligan. Watching from Bahrain, Zairel Z. Burden Navarro. Hello, Pastor. Watching from Kuwait, okay, Leta Distaho Ibos. Watching from Lotak, Naga, Cebu, Janessa Disoyo Clarin. Anyway, sa ganahan dahil magpa-Bible study, kanya open mo for kanang gathering bitaw sa family or together with your relatives or namon mga invite-on nga mga friends and loved ones. Mudawat ko ganigsoon kanang small group bitaw like Simbalay. Anaon ako na kay mauni usa sa gi-impress ni Lord kay actually igsoon prangkahan tumudaghan nag-invite na ko Bible study from around Cebu and Bohol, gibalibaran ako kay layuan ko, but then gi-impress ni Lord nga mudawat ko ana. So I believe will ni Lord ni iyang itagbuo ng panginahanglan, no? Asa unsa mga kalayo area around Cebu and Bohol lang. Agwantahon na to na para sa kamayaan sa Ginoo, no? Mudawat na, no? Bible study like small gathering or Simbalay, something ana, no? Ato nang kuan na nigsoon kay para sa kamayaan sa Ginoo. Kuan lang ko i-message. Okay, shout out to Alexander Lumanta, watching from Croatia, Europe. Shout out to Lumanta family. Thank you sa pag-live permi, Pastor. Himaya sa Ginoo igsoon. And good evening also to Sister Ophelia Minosa Santiago. I-pray ko, Pastor Gina Cabrera doon nato. Sige. Personal prayer. Praise the Lord. Kada adlaw jud ko nang maminaw sa imong wali, kada buntag imo jud dayon wali akong gipaminaw. Himaya sa Ginoo, himaya. Thank you. God bless Sister Chi Tagaban. Papri ko sa Kuya Frederico Duba, Pastor James, operahan siya. Sige, karong jud. Sige ako, iampon ako na Exona, Mayo Cardines. Akong i-picturean para di ko kalimot. Jesus name. Salamat sa pag-ampo, Pastor. Himaya sa Ginoo. Okay. May gabi isa, Sister Emma Umandam. Good evening, Pastor, watching. Okay. Okay na? Brother Jobert, ambungan nga lagad sa Ginoo, Jobert Palma, worship leader. Anointed worship leader. Good evening, Sad Brad. I declare blessing in Jesus' name. Shout out the Torel sa Davao. Naghanag taga Davao, nag-meet na ko to si Boy. Brother Gilbert Santianes. Shout out sa tanong kay Bingaw mo ko ninyo. May gabi, Pastor, sa suking tigpaminaw sa mabugawang Kristohanon. Okay. And shout out to Santianes family from Turil, Davao. Okay. From Davao City, Turil. Okay. Watching from Laak, Davao de Oro. Again, Bonbon Estrera Tawaay. Patabang ko ampo nga sa ako mga makalakaw na siya. Sa ni? Tangi.
Tabangi mi og ampo. Salamat Pastor. Bing Milo Osto, sige atong picturean ato ning i-save igsoon. And shout out to Brother JP Gabrena Ologan. Shout out to one of our star sender ni salamat kay Brad no. Ningari gyud ni siya lasandi kay ning simba ni. Kita ta pohon Domingo Brad. Basta napakas Bohol no. God bless you more and more. Hello Pastor James. Okay, shout out to Sister Lorna Leong. So, naay time, di ba, sister, nga mag-meet ta, pero tungod siguro sa kabisi, wala pa gitugot. But one of these days, I believe, mag-meet ta. I-pray ka, sister. God bless you more and more. Sister Lorna Leong, I guess, wa ka diri sa Philippines. China man siguro ka, or asa Hong Kong, or asa somewhere in around the world. God bless you. Salamat day kay sister. Atong during the time, when I was the guest speaker sa Gindulman man to no. Yeah. Imo ming gitugutan nga matulog sa imuhang nindot kay nga balay. Thank you. God bless you more. Together with your whole family in Jesus name. Good evening Pastor Anyer. Pastor, mayon ta makasuroy ka diri sa mga lapu-lapu kay naa ako igsuon nga nalulong kayo sa iyang bisyo. Mao ba gyud niya akong paborito? Nga mga kriminal, mga adik-adik. Murag di kay ko mas ganahan ko matubang og mga kriminal. Okay? Tapuka diha. Bitaw. Unsa man ni? Kay na ko igsoon usara nalulong sa iyang bisyo nga siya di maminaw namo. Kaya mo siyang istoryahan. Wa mi kasabot niya. Ala ba sina delikado ni Jesus name lang basina ko ana ni. Wa gyud siya lain gatiman iyang kaugalingon ang iyang sweldo wa gyud siya gastuhan diri kay libre man sa tanan mao iyang kwarta makaygayon sa kasabot jud ko. Asa lapo-lapo sister. Every Monday, I will be at, as always, Cebu City Jail. Every Monday, gina siya. So, night time, i-message ko, palihog. Basin day, tugot sa Ginoo, no? Algin Pretos, kanuna ni avid followers na to, ni. May gabi, Pastor, shout out, Pastor James. Patabang kong ampos kong anak, Pastor, kay di naman, Jod, manati, sabi ni? 15 pa edad, nagpuyo-puyo naman og abot libog pa mi at atong picture na kaya ato ning i-pray igsoon ay kabalaka kay ang Ginoo na ay gamhanan atong Ginoo na unsa ako di ba kay numdum man ako 16 years in drug addiction wa na din ako mabangbang pero usara ka tuslok sa Ginoo wa na automatic once si Lord mulihok di ka kabalibad. Good evening Pastor, pa-pray ko Pastor kung tiil nga ni hubag ato po ning apil. Mag-pray man taon niya sa tanang masakit ton after this, sige. And to John Philip Tokop Estrella, good eve, bro, watching from Dumaguete. Acro for Christ, wow. Sina yung anniversaries, Acro na, pwede na ko invite to nyo, Dumaguete, naghana na ba kung anday, followers. Shout out Acro Dumaguete ni Acro for Christ. Okay, Brad, long live today, uban sa grasya sa Ginoo. Makabalik na po lantaw sa imong live. Okay, John Philip, Brad, Tokop Estrella. Good evening, Pastor James. God bless you. God bless you more and more. Yes, siya. Tineza. God bless you sa kanunay, Pastor. God bless you more and more and more and more. Brother Lord James Talingting, one of our subscriber and star sender. Shout out from Saudi Arabia. Okay, maunam din. May gabi sa inyo, Pastor, from Panabo City, Davao again. Kelvin Oclaret Belosa. Good job daw. Himaya sa Ginoo. At Joy Dioso. Good evening, Pastor James. God bless. God bless you more, Sister Marife Tero. Salamat kay sa Word of God, Pastor, nga always madungog sa imong wali, ima, umandan. Daghana naman, watching from Panabo again, Che Tagaban. Mabot yung Davao ni Kadugayan, kay naagit yung nangayog number na nako. Digos man siguro to siya. Good evening, Pastor James. Shout out to my family. Nagpalanog sila now from Dumaguete City. Kinsa man na nagpalanog-lanog na, shout out ninyo palihog na akong i-shout out no ang pamilya ni ma'am or sister Grisel Shienes. Shout out no from Dumaguete. And shout out Pisigami Dumaguete na adiha kabalo kung naadiha sila. Praise the Lord. Magsugod na tabi kay wala gabi na kayo. Tanang on duty karon nga Tanang on duty karon nga nagminaw. God bless you more and more. Okay? Let's start, let's pray. And our topic for tonight is about disconnection. Okay? Ay na tagamay ko sugay tag background no. Wait sa. Praise the Lord. Thank you sa nag-share. So wala pa naka-share, please share our live. Labi na nindot ni Ikson.
kaning topic na to, nindot ni. Actually, ang atong isgutan ron, prodigal son. And maybe, some of us right now who are listening are so familiar with this story about the story of the prodigal son nga na usa ka anak nga ming gikuha yang mana unya basta something ano gibiyaan yang amahan basta. So ang atong topic aron I believe different preacher yan, different revelation unya ako na sa ding na-share pero karon different revelation about disconnection taron no unsay may tabo na to the moment we disconnect or the moment we are kana bitong mo decide tang mo disconnect sa atong amahan, mo distansya, mo kang ata ba. Unsay may tabo na to? Kung mo disconnect sa atong amahang langit nun, no? So ayaw dugaya igsoon, i-share atong live. Labi na kay mga friends nga mga backslider nagluya na, ning disconnect na kabalo ka. I-share atong live kay makakita ni. Or you can type at followers at highlights kay mo notified man na nila. O kung mahimo kuan lang i-mention inyong mga friends and loved ones in the comment section. Amen. Para makabantay sila. Nindot niya itong topic karon igsoon. Again, it's about disconnection. What happened to us the moment we disconnect to our Heavenly Father? Kasi may tabo na to. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord Father in heaven. Thank you, Lord God, for your goodness. Sa matagusan namo ka kinabuhi, salamat Ginoo sa imong kamaayo Ginoo. And for another blessed opportunity that you have given to us tonight, despite of our busy days, busy kay mi Ginoo, but still you encourage us nga mamalandong sa imong pulong. Salamat kay Ginoo. Holy Spirit, we invite your presence right now sa mong pagabuhaton. And Lord God, before we proceed, please search our hearts, Lord God. So siya mong kasing-kasing. Why? Because we are not perfect like you. And sometimes, there are so many times magtuo mi sakto mi apan tawra mi. Night times nga mora din tong pagtuo nga nasakto mi apan sayop sa pananaw nimo. So Lord God, so siya mong kasing-kasing limpyuhi mi, hinlui mi, andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo tonight. Again, Holy Spirit, we welcome you. You are our special guest tonight. Let your will be done. And I pray for your fresh revelation. And Lord God, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, malinawaton, willing mo sunod nimo. Tagay mi kaalam nga langit nun. Kay kung kami ra Ginoo ang mag-interpret sa imong pulong using our own wisdom or worldly wisdom, then dili na mo masabtan ang imong pulong. That is why we welcome you, Holy Spirit. We're praying for heavenly wisdom para among masabtan gud, mas lawom pa nga masabtan namong imong pulong Ginoo. Father God, salamat again sa imong kamaayo, imong presensya. And ikaw lamang among giisa Ginoo, wala mi nagpataas og relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. And Lord God, I pray i-bless na ng viewers, tanang listeners right now. Bisan pa man ang nawahi mag-replay Ginoo, i-bless Lord God. As we listen to your word, as we meditate your word tonight, let your presence be filled. And ang imong dihog Ginoo, imong hikap mabati na mo, imong comfort, ang manifestation sa Holy Spirit among mas kinati tonight. In Jesus' name. So Lord God, salamat daan sa kadaugan. And we rebuke, I cancel, I destroy every spirit of destruction in Jesus' name. And I declare again, victory. Salamat daan sa kadaugan again, Lord God, nabiling panahon among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so shout out din ako ang isla sa Dawahon. Kay sa Dawahon Island, somewhere in Southern Leyte, isla na siya. Lanog kay nga to ang kuan diha, mabungahong Kristohano. Shout out to Sister Lilia og si Brother PD Pinula. Okay? Salamat sa paglanog-lanog sa speaker diha. Og sa ilang ambungan diha og himsog nga alagad sa Ginoo nga dinihugan. Pastor Marlon Cotamora. Okay, let's start. Tubig sa dadaan bi kay atong birahan. We have 138 viewers this time. Again, I just want to encourage everyone to share our live tonight. Atong imarites ni nindot mga igsoon before ta matulog no, landong tas pulong sa Ginoo ba. Hallelujah. Og anyway, sa nagtanaw karon nga wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe kay ang atuang mga live ako ning i-upload dito. Nya ako ning i-download after this kay mawala ra man ni atong live og 30 days. Sayang kayo, no?
So, ang link sa atong YouTube channel naa sa caption na live, no? Ini-click nimo automatic free to subscribe. Okay? Hallelujah. So, ganina akong gi-check atong YouTube channel, naabot na taog 2,000 subscribers. Okay, hilimaya sa Ginoo. Bago pa lang na atong YouTube channel, di jud pareha diri sa atong Facebook page nga 219,000 followers. Grabe, himaya sa Ginoo. Kay kung wa pa si Lord ani igsoon, di ta kaabot anang ingana kadaghan nga mga followers, 219,000, imagine. No? Puno gud tagbasa una, grabe kay di sila moangay. Kayang Facebook ron igsoon ang daghang viewers, ang daghan mo follow kana mga binuang bastos na maghubo diha, magunsa diha, maka-underwear lang, mga igayaga, no? Pero dili kayo na sila mo follow og mga Pangginoo. But praise God kay ning abot ta, grasya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Ning abot ta og 219,000 followers and counting. Kay murag gikuan naman taron sa mita. Murag wala na tay violation, murag recommendable na ta, gi-recommend na ta, himaya sa Ginoo. So let's start. So, mo ni ang story sa prodigal son. Ako lang ni siyang i-repeat, igsoon, but natay fresh revelation, bag-o ni nga mensahe. Okay? Mao lang ni, ang pulong sa Ginoo, igsoon, kapila na ko nakahurot og basa ni from Genesis to Revelation. Sige ko balik-balik og basa. Every time nga makasugat ko sa verse nga akuha na ni siyang nabasa bito, na something new. Rema na yung revelation si Lord nga bag-o, pero nagianan ako sa una lain na pod ingana ka kay bulungan ang pulong sa Ginoo. Mao nang di ta dapat mapulan matagbaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Kaya kung masalig son, Lucas kapitulo 15, mag-start sa versikulo 11. Okay? Again, Lucas kapitulo 15 versikulo 11 ta mag-start. Ingon diri, umipadayon si Jesus sa pag-ingon, dayo sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Bagsika ning tawanan, no? Ag manghod ni. Bagsik yung mga manghod, no? Busa, gibahin sa amahan, waray dagang istorya, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So kung nadungog karon mga igsoon ang story nga gi-share ni Jesus, ang gitawag og the story of a prodigal son. Ang title diri sa akong nakita igsoon, ang anak nga nawala. Okay? So ato nadungog igsoon, no? Ato ning isamari kay kabalo naman ta nga story. I know some of us are so familiar with this story igsoon. Mo ni siyang istorya sa usa ka anak katumanghod nga kanang mingkalit siya og himo-himo og desisyon sa iyang kagalingon, no? Nagid siya kanang intentional gid ba, no? Nga iyang gingon unsa? Iyang gingnan iyang tatay, tay, hatagi ako sa akong bahin. So iyang gikuha iyang bahin ang iyang mana sa iyang tatay, okay? Unya ang iyang tatay igsoon wa may libog, no? Walay ni uta, nganang imo man kuhaon anak? Ayaw, bata pa ka, di pa ka ka-manage aning imong mana. Di pa ka ka-manage aning nga kwarta. Unsa kay imong buhaton ani, no? Ayaw in taon, ayaw ko biyae, diri ra ka sa balay, kauban nako. Na kay na ako yung mga tao, may makabantay nimo. Unya og mulayo ka nako, magunsa ka di nimo mabati ang akong mga pagtambag, ang akong mga pahimangno. Wala mingingon ang tatay. Amen. Ang amahan igsoon, gikuha dayon ang bahin sa iyang anak. Iyang gibahin, no, ang tali sa iyang duha ka anak. So iyang gihatag sa manghod ang iyang bahin kay mao may ninghangyo, no? So ato nakita diri mga igsoon nga ang amahan igsoon is in the first place, una, wala siya namugos sa dihang niingon ang anak nga, iyang anak nga manghod nga, tay, ambi ang ako ang mana, akong bahin. Unya iyang gibiyaan ang iyang tatay. Mipalayo ang anak. No? Singa na, may distansya ang anak ngadto sa iyang amahan. No? Ug ang amahan, igsoon, wala, may pugong. No? Ug ako mong pinumduman, igsoon nga, sambingay lang ni siya sa karakter sa atong amahang langit nun. Amen. Sambingay lang ni siya, no? Atong makita, Digson, nga ang iyang amahan, wala jud mipugong, walay daghang istorya, wala mo ingon nga, basin ba magmahay ka ng imong desisyon, anak ha?
nga mo palayo ka na ko, wala. Iyang gitugutan nga mo decide ang anak kung unsay iyang buhaton. The truth is this, mga igsoon, mauni. Ang atong amahang langit nun, si Lord ingana sad na. Si Lord dili mamugos. Mo backslide ta, choice nimo. Mukang kasi mong pagpangalagad sige di ka pugngan sa Ginoo. Ang tinuod igsoon ang impierno, di ka pugngan sa Ginoo kung mulukso tas impierno. Because God has given us the kanabitang gitawag og kanang right to choose. Depende na to, langit, impierno, kamatayon, kinabuhi, no? And then mao na ni igsoon atong padayon ni sa pipila ka adlaw, okay? Gibaligya, ning lakaw na ang manghod, ang anak. Sa pipila ka adlaw, gibaligya na sa manghod, o gibaligya sa manghod ang iyang bahin. Ug milangyaw sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, no? So, ang katong gihatag nga mana sa iyang tatay, iyang gibaligya, unya ang halin, ang salapi igsoon. Igo lang giusik-usikan atong tawhana. Unsa man nga paagi sa pag-usik-usik didto sa kahilayan, siguro sa mga bisyo-bisyo. Kabalo naman dan mga kahilayan igsoon, unsa man nga mga dili maayo kahilayan. Ako igsoon sa diha pa ko sa kahilayan sa una. Of course, kabalo naman mo nalulong ko sa makadaot nga bisyo, primarily illegal nga droga gid siya bo. Inom, sigarilyo, babae, kahilayan na. Rugby, bulkasil, marijuana, sirap, tanan-tanan nga mga kabuang gasolina. No, basta barkada diri muli kada kadlawon, muling hubog, muling sabog. No, kahilayan. Mao na ang gitawag og kahilayan. So, ang kaning anak igsoon, ingana yang gihimo. Kay naaman siya kwarta, nagpatuyang lang siya sa mga kalipay nga kalibutanon. Nagpatuyang lamang siya kay naay kwarta nga iyang matagbaw ang iyang kaunodnon nga kailibgon ngadto sa kahilayan. Unsa nga mga klases kahilayan igsoon. In other words, naglunang siya sa kahugawan, naglunang siya sa sala igsoon. No? Kay naa siya kwarta, so iyang gigasto ang tanan, gigasto. Ug na siya nalimtan. Nakalimot siya nga ning disconnect na siya siyang amahan. Nakalimot siya nga he is kanang kuan bitaw alone na kanang on his own. Siya na lang usa. No? Og kauban siyang kwarta, og ang tinuod mao ni igsoon. Ang ganang mga bahandi nining kalibutan, di gina mulungtad. Usa ra gyud mulungtad si Lord ang atong relasyon sa Ginoo igsoon. Mao ni nalipat siya, wa siya kabantay ani, no? Lipay-lipay siya kay napa say kwarta, napa say naa niya. Pero wa siya nalimot siya igsoon nga ang tanan temporaryo ra og ang kwarta ning labay ra sa iyang kamot kay ngano man. Ang tinuod mao ni igsoon, once ang atong pagkinabuhing nga Kristohanon, magpuyo ta nining kalibutan nga wa tay Ginoo. Bisan pa og unsa kadaghan sa imong bandi, mulabay ra na nga mura rag hangin bitaw, mulabay lang. Wa man kay Ginoo, no? Mao ni nahitabo igsoon tanawa, lahi ning revelation. Okay? Ningabot ang time nga nahurot na iyang salapi. Nahurot iyang kwarta aghalin sa mana. Sa 14, Lucas 15:14, hangtod nga nahurot ang tanan unya miabot ang usa ka dakong gutom. Niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. No? Ang kanisya dato unta ni siya. No? Kay dato man to ang iyang amahan. Pero tungod kay nagbuot-buot siya iyang gikuha iyang bahay niya, nahurot ang iyang kwarta, niabot ang gutom, niabot ang time nga nakapsan siya, niabot ang time nga nahutdan siya, niabot ang time nga totally zero siya, wala na siya makaon, hangtod ang pananaw niya sa pagkaon sa baboy, lami man kanuon ning laog sa baboy, nagpabuhi siya, aron lang makakaon igsoon. So totally na bankrupt siya igsoon, zero balance kaning tawhana, ngano man kay nimbiya man siya siyang amahan. Ang revelation ni igsoon mao niyang tinuod. Igsoon, kung mo disconnect ganita sa atong amahang langit nun, kung mo distansya galita sa atong amahang langit nun, maglisod gyud ta. Maabot ang panahon, makabsan ta, mahutdan ta. Ngano man, ning disconnect man ta sa atong source. Amen. Once mo disconnect ta, mo distansya ta, mulayo ta sa atong amahang langit nun, mulayo ta sa Ginoo. Maglipay-lipay pa ka na una kay murag na apa pero maabot ang time nga mag-struggle ka ang imong kinabuhi mahimong miserable sama aning gitawag og
sama aning anak nga ang kaning manghud, no? Ming biya siya sa iyang amahan, ning disconnect siya, ming distansya siya, ning palayo siya sa iyang amahan, ning abot ang time nga nahurot ang iyang kwarta, iyang bahandi. Ug ako ning balikon ug balik-balikon na to ni. Mo attempt ganita nga mo disconnect or mulayo galita, mo distansya sa itong amahang langit nun tungod sa itong mga pangandoy no sayop na. No? Nangandoy ka, naghago kag maayo. Pero tungod sa imong pangandoy, paghago ning disconnect ka, musamot ka, miserable ang imong kinabuhi. Kaya ang tinuod igsoon, labi na kabalaw na kas kamatuoran na nakas kamot sa Ginoo, pero mo disconnect yung ka, mo lukso yung ka, mahimong miserable ang imong kinabuhi. Sama sa naitabuan ni. Nakabsan siya, nga naman, ning disconnect man siya sa source of blessing. Atong wala pa siya ning disconnect igsoon, katong anak sa amahan, naatanan niya, dato ko kayo. Wala siya nagkulang. Nga naman, ning connect man siya sa iyang amahan nga maoy dato. Okay? But the moment katong tawhana ming disconnect siya, ming palayo siya, ming distansya siya, ning kanga siya, iyang giputol ang iyang relasyon sa iyang amahan. Something nga na. Basta ning palayo siya, ning abot ang time, nahutdan siya. Wala lang diha dayon, pero niabot ang time, nahutdan siya, nakabsan siya, naglisod siya. In short, nahimong miserable ang iyang kinabuhi. Nga naman, ning disconnect man siya sa iyang amahan. Ingana ta igsoon. Kung kamo diha nagtanaw mga Kristohanon, magkahuna-huna galing mo nga mo disconnect, labi na taliwala sa kalisod. Kay karon grabe ang krisis, mga problema, ang kalibutan nun grabe, lisod jud kayo. Pero igsoon, bisag unsa na kalisod, ayaw jud og disconnect. Kay kung mo disconnect ka sa Ginoo tungod sa kalisod, na kay mga pangandoy nga dagko mao ni mao na nyawa ka kabantay nga tungod sa imong pangandoy ning disconnect ka, no, kay lisod kayo. Once mo disconnect ka, ang resulta musamot kag kalisod. Amen. Maglisod kag maayo, mahimong miserable imong kinabuhi, walay direction, disconnected naman ka. Di ba si Jesus mismo ning ingon, no? Si Jesus mismo ning ingon nga kung gusto ta nga magpadayon ang atong bunga, magpabilin ta sa punuan. Okay? Apan kung mo disconnect ta, dili magpadayon ang atong bunga. Amen. Nga na igsoon, ang prodigal son mauna. Ang hinungdan nga nung katong bataa, katong anak, ning disconnect, naglisod. Nawadaan nagpagkaon, wa na'y kwarta, perti nang ipita, perti ng lisura, wanay grasya, wanay pabor, wanay blessing, wanay panalangin, wanay breakthrough. Ang hinungdan nga naingato siya, kay ning disconnect siya sa iyang amahan nga dato. Igso na tong Ginoo. Silver and gold, ding ingon siya, iyahan na. Ang Ginoo ang creator of everything, the heaven and the earth. No? Dato kay siya. Once mo disconnect ta niya, piti good, maglisod ta. Way pabor niya, way panalangin, way grasya, mahimong miserable atong kinabuhi igsoon. Malayo pa ta niya, maglisod pa ta. Financially, tanan. Amen. Ingana ang may tabo nato. Ingana ang resulta once mo disconnect ta sa Ginoo. Just like what happened to the prodigal son. Kaning prodigal son, ni mao ni siya ang black sheep. Nagahig ulo, nagbuot-buot sa iyang kaugalingong plano, no? Gibot-buot siya, gikuha iyang bahin, o niya gibaligya, o niya ang kwarta, dito, ng sulod, siguro siya bara ni, o naibar sa una, basta, kahilayan, mauna na, mga kahilayan, bar, na maghubo-hubo niya, inom, tagay, bijuki, suyop, diri, suyop, dito, mga kahilayan, mga way hinungdan, kalawayan, kahugawan, dito niya gihurot ang tanan, o na hinungdan, igsoon, nabot ang panahon, naglisod siya, ningabot ang panahon nga walang-wala siya, in zero balance, nga naghuna-huna na lang siya, nga nagpaboy siya, nga naman, aron makakaon lamang siya, nahutdan siya, nakabsan siya, naglisod siya, financially, zero balance. Why? Because ning disconnect siya sa iyang amahan. Maunay mahitabo nato, basta magplano ta nga mo disconnecta sa atong amahang langit nun. Amen. Delikado, maglisod ta, atong kinabuhi miserable. Sige lang tagukod og kwarta, pero ang utang nagukod nato.
sige tagtigom, pero mura matagway na tigom. Kay ang atong matigom po, ang atong mga sweldo, ang atong mga halin, nanay nag-atang nga utang, murag wala, kay ning disconnect ka. The truth is this, bisan pa igsuon nga mag-abot atong luha, ang atong dugo, ang atong mga singot igsuon, sa atong pagpaningkamot, kung ning disconnect ka ni Lord, way may tabo. Sayang atong pagpaningkamot igsuon, maglisod ta. Kay ang Yahweh sa kinabuhi nga puno sa kabuluhanan kanang connected ta ni Lord. Kanang dili ta mo palayo sa Ginoo. Amen. Kanang dili ta mo distansya sa Ginoo. Kanang dili ta mo biya sa presensya sa Ginoo. Amen. Kung dili ta mo biya, magpabilin tang connected ni Lord din, tagbuo niya tanan atong panginahanglan. Dili lang kay financially, apil na maayong panglawas, apil na proteksyon, hayag nga ugma, tanan, ihanay, iplastar, tagbuon, i-provide, i-equip na ni Lord nato, basta naata sa iyang presensya, nagpabilin, ning connecta niya kanunay. Apan kon mo disconnecta, pariha ning prodigal son, ning disconnect siya sa iyang amahan, ni palayo, nagtuo siya og mabuhi na siya ra, kay nasa dagang kwarta. Pero nalimot siya nga wa niya ang iyang amahan. Amen. Once wala ta naka-connected sa source, ang amahan may source niya, mahurot yun na ang ato ang unsay naa nato. Nya dili na wanay moabot kay naputol man ning disconnect man ta. Ang meaning sa disconnect meaning naputol ta. Ang sanga ni buwag mas punuan. Amen. Ang punuan mao nang amahan. Ana igso niya kita ang sanga wan mo disconnect ta, wala nay bunga. Wala nay source, wala na tanan. Amen. Mao na igsoon. Yes. Atong kalibutan karon grabe ang krisis, grabe ang mga problema, grabe na kakalisod sa panahon, pero bisag unsa kalisod ayaw jud og disconnect ni Lord. Kay kung mo disconnect kaniya kay tungod sa kalisod, ang resulta mo samot kag kalisod. Ang imong utang maguyod-gukod-gukod. Grabe nimong kayod, pero matinga ka, lisod jud kayo. Amen. Nga naman, disconnect man ka. Kung gusto tayo igsoon nga magpadayon ang tubod, bahala ginagmay basta kanunay. Magpadayon ang supply, magpadayon igsoon ang gitawag o blessing, ang breakthrough din ayaw buwag sa punuan, no? Ayaw distansya sa atong amahang langit nun. At iman na ang imong relasyon sa Ginoo matag adlaw. Amen. Ang imong personal devotion at iman na. Ang imong Bible reading, imong worship, imong prayer permintiha. Amen. That way, nagkapabilin tang konektado ni Lord. And once connected ta ni Lord, di ta makabsan, di ta mahutdan. Nganong nahutdan tong prodigal son? Kay ning disconnect. Pero sa wapaon ta to siya, mi disconnect. So, natanan, dato ang iyang amahan. Natanan iyang ipanginahanglan, provided. Napa siya mga, sa tawagan na, mga sulugoon. Dato, di man ka huwag sulugoon. Kung waka ikaswildo, arangan. Dato, yun siya. No? Pero igsoon, nagbuot-buot man siya, no? Ni-explore siya ba sa iyang kinabuhi. Curious man siya. Kanina na ko'y kwartap bahinan kung papa ni okay na kanina ko. Tarungon na ako ni siya manage kay ako na gud ni. Usay bright kay ta ba, no? Tungod sa itong ka-bright, badagang kitang mga plano pangandoy, pero nakalimot ka, ning disconnect na di ka sa Ginoo. The truth is this, mga igsoon, bisan pag summa cum laude, magna cum laude ka, with highest honor ka, kung wa kay Ginoo, kanang pinakamaayong plano nimo, sayop na sa pananaw sa Ginoo. Kanang pinakamaayo nimong agianan, ihatod kas kalaglagan. Amen? Why? Because His ways are higher than our ways, says the Lord. Di pwede magkatugma, no? Kinsara ng kaalam na to kumpara sa kaalam sa Ginoo. He is the God of wisdom. Amen. Mo na mga igsuon nga kung gusto ta nga atong kinabuhi nay direction. Kung gusto ta nga atong kinabuhi igsuon natay supply kanunay. Di ta mahutdan, di makabsan kay konektado man ta sa atong source. Ayaw gyud og disconnect. Ayaw gyud pag una-una nga mo backslide ka. Ayaw gyud pagkumpiyansa sa mga offer sa yawa nga mao ni kidikon madato ka, yes. Madato ka butbut na. Tanawa kung kana nga offer makapa-disconnect gali na nimo ni Lord, ayaw gyud kay di na sa Ginoo. Kaya ako na ning balik-balik igsoon, ug ako na pong balikon karon. Walay kabubuton sa Ginoo. Wala siya plano, walay gitawag og God's will nga makapalayo nimo sa Ginoo.
tanang kabubuton sa Ginoo, maduol jud kaniya, di ka mo disconnect, di ka mo distansya. Once ka na siya nga offer, igsoon, makapadisconnect ni mo. Lingaw ka kay sa mga income, dagko kay madato ko, pero na-disconnect gani ka ni Lord, nalayo ka sa Ginoo. Nawa na yung panahon sa Ginoo, nawa na ka sa ministry. Bantay, kay basin litag na ni Satanas. Labi na kabalo ang si Satanas nga effective ka. Operan ka og mga butang nga sibo sa imong pangandoy, sa imong kaluyahon. Lipay-lipay kay ka maun ni. Pero wa ka kabantay, nag-anam kag kalayo sa Ginoo. Ug ako kang prangkahan, once mo palayo ka sa Ginoo, mahimo jung miserable imong kinabuhi, maglisod ka. Sama sa naitabo sa prodigal son. Ning palayo siya sa iyang amahan, nahutdan siya, nakabsan, naglisod, gigutom. Naigtawag og poverty, higher level of poverty. Ngano man pastor, nga higher level of poverty. Kay bisan ang laog sa baboy, lami na kayo kanon sa iyang pananaw. Gutom na jud ka ito. Imagine ang laog sa baboy, kanon nimo, ginagutuman na kay na. Nganong naingato man siya? Ang prodigal son, tungod kay ning disconnect siya, ni palayo siya sa iyang amahan. Ingana ang posible mahitabo nato pod. Kita nga mga Kristohanon, kabalunas kamatuoran, kabalunat nga atong Dios mao ay tag-iya sa tanang butang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nya mo disconnect pagid ta, mo palayo pagid ta, mo distansya ta, sigurado padulong tas kalaglagan, makabstan, mahutdan jud ta. Kay kung wa ang Ginoo nato, wa jam mo gid ta. Amen. Kung wa si Lord nato, wa gyud. Pirting luoya, makaluluoy kayo ang kinabuhi sa tao kung wa ang Ginoo. Amen. Mo na mga igsoon nga samtang connected ta karon sa Ginoo, to all of the viewers. Samtang nakakonekta karon sa atong amahan nga langit nun. Pabilin ta. Amen. Sige ingon sa John 15 ba to? Ingon si Jesus, remain in me. Okay? Pabilin ka mo kanako. Kay maor gyud ay sikreto nga magpadayon sa siya og supply og bunga. Kay ngano man ang sanga nga kita nagpabilin man connected niya nga punuan. Sige ra nag-supply og bunga. Pero kung mo disconnecta, mamatay pa ang sanga. Kay mi disconnect man no. Samtang konektado ta karon igsoon sa Ginoo. Grasya sa Ginoo ban sa tabang sa Ginoo maning kamot ta nga magpabilin ta niya sa iyang presensya. Ayaw jud og kang ayaw og distansya ig palayo. Ay kumpiyansa sa nindot nga offer nga madato ka makapalit kag yuta no. Just ask the Holy Spirit kung mao ba gyud imong plano, imong desisyon unya, kung mao ba gyud iyang kabuto na imin unya. Kung imo nang buhaton tanawa ang impact, ang resulta before ka mo say yes sa usa ka offer, tanawa sa daan, pamalandungi, ampui kung mahimo pastingi ang impact, ang resulta sa imong desisyon basin mao na hinungdan nga mukang kamalayo ka kay sama sa prodigal son. Siya diyang nilayo siya, ni kang siya, ning disconnect siya siyang amahan. Iyang nasinati ang grabing kalisod, tumang kagutom, poverty, grabe, walang-wala, zero balance. Nga naman, kaya nimbiya man siya, ning disconnect siya sa iyang amahan. Amen. Ay gitugot nga mapariha ta sa prodigal son. Amen. But, hinoon, ang nakanindot ni Lord, okay? Happy na mo man, ang nakanindot sa Ginoo igsoon. Kung naay nagtanaw karon diri, kabalo ka nga disconnect ka, mao na hinungdan because I believe the Holy Spirit is here right now. Ning konbiktar nimo. Kung ning tanaw ka karon diri, kung naay ning tanaw karon nga ang imong gibati ayay naigo na pugong Pastor James da. Ako gini pastor, ning disconnect ko, naglisod ko, ning biya ko sa ministry, kabalo kung gitawag ko sa Ginoo pastor pero mao ni nitabo na ko karon mao ni naglisod ko, kinilayo ko. Igsoon. Buhi pa man ka. Napaka-chance, napaka-higayon. Just like what happened again to the prodigal son. Diba? All of a sudden, na-realize niya, uy, naamanday ko'y amahan. Dato kaayo. Di ko makabasa ng pagkaon dito. Na yung mga sinuhulan. Nga nung nag-antos, makudirian, yung naglawag, o baboy, nga naaman dito, muli lang ko. Bantay mo. The truth is this, once buhi pa ka, unya, gusto ka mo balik o connect sa atong amahang langit nun, ni Lord. Then, nagpaabot siya ni mo. Disani mo siya gibiyaan. Dihang dapita, iya po kang gihuwat. Ingana kanindot atong amahan. Imagine, pag uli atong badlungon nga anak, layo pa lang. Klaro kay nagkabulingit, gito, niwang lang kay pehok na sila kay itong naong ba. No? Tana, uy,
pagkakita sa amahan nga ang iyang anak ni uli. Di ba? Kung sige sa Bible, ang amahan mismo ning una og dagan ning gakos ni halok. Walay dagang istorya ning ingon, hala sa ninae, pag-ihaw mo diha og mga pinakatambok nga, grabe. Ingana nga tong Ginoo. So kung nagtanaw mo karon diri nga nagilty mo kay murag ikaw nang nahisgutan diri nga murag kag prodigal son nga ning disconnect ka, mao na hinungdan nga naay consequence nimo karon naglisod kag maayo kay ning disconnect man ka, nabuwag man ka sa amahan, then di pa ulahi ang tanan nga mobalik ka niya sa iyang kiliran, sa iyang sabakan. Buhi pa man ka. Samtang buhi pa tanay paglaom kanunay na ipag-asa. Ayaw tulduki ang imong kinabuhi kay buhi pa ka. Balik sa Ginoo. Again, sama sa prodigal son, so nibalik siya. Nibalik siya, nagpawawuwaw siya sa pagbalik. Bakay, ingon man to siya, sa mabalik ko, akong ingnon sa kong amahan, nga ayaw lang kong tawagang nga anak, kung dili, usa na lang sa imong sulugoon. Pero wa! Anak, kaya puntik ka! Amahan ko nimo. Tanawa. Ikson, dili mag-matter ni Lord kung unsa kadako sa imong sala. Dili mag-matter ni Lord kung kapila ka na dagma. What matters to Him the most is kanang mubangon ka. Kung niya mubalik ka sa Ginoo. With open arms, nagpaabot si Lord nimo. Niya mo, balik ka o connect ni Lord. Diha na po niya ipatagamtam ang pinasahi nga panalangin, pinasahi nga provision, pinasahi nga pabor. Once mo balik ta og connect. Pastor, saan pag connect balik ra? Unsa to imong gipangbiyahan, balik ka. Balik sa imong Bible reading, balik sa imong prayer time, sa imong worship, sa imong personal devotion, balik ka. That way, ning balik ka og connected ni Lord, connect. Once ma-connect na ka ni Lord, then tanan nimong problema, solbaro niya. Anak ko kas Ginoo, ako na balik ko na. Nabre, amahan. Nga kung iyang anak na problema, maginanaaw ra siya. Kamo diabi, mga amahan na nanaaw karon. Ingana ba tong attitude the moment we see our children nga nakita na to nagantos, naglisod, tanawon ra ba nato, amahan ko nato. Sakitan ta. Amen. So atong sulbaron nilang problema. Karon na kay problema kamo. To all of the viewers, if ever na kay problema kay ning disconnect man ka, naglisod ka. Apan kung mo connect kag balik ni Lord, kanang imong problema solbaro na sa atong amahang langit nun. Amen. Ingana si Lord, He's the God of love. As long as we are alive and we are still breathing, enjoy the free air nga atong ginhawa karon, napay paglaom na pag-asa. Ayaw padaog sa imong guiltiness kay dako kay imong sala. No! Buhi pa ka. Agyawa ra na sige kung ikaw butbot ka, sige kag balik-balik, repent and repeat, kauwaw lang kada, no? Ayaw paminaw sa yawa. Because normally, the devil will always whisper in our ears and say, kuan ka, failure jud ka, mauna, makasala ka, wa jud ka, hinungdan, wa ka. Ayaw. Ang yawa, mohonghong jud na nimo og mga pulong nga ma-discourage ka. But the Holy Spirit, dili. Ang Holy Spirit, kanunay na mohonghong nimo nga, balik, paduol sa Ginoo. Balik na pa'y paglaom. Na pag-asa. Kaya nga naman, buhi pamanta. So to all of the viewers this time, kung nagtanaw mo karon nga ang inyong kinabuhi sama sa prodigal son, naglisod mo karon, grabe ang inyong kalisod financially, and then karon na-realize nimo tungod na kay ning buwag ka sa Ginoo, tungod na kay ning disconnect ka ni Lord, tungod na kay wala ka nagpagamit sa Ginoo, tungod na kay imbis nagpagamit ka sa una ni undang ka, tungod na kay sige kag unya-unya pero gipalabi nimo imong pangandoy, then balik sa Ginoo. Sadang mo balik og connect ni Lord, buhatang ipabuhat ni Lord nimo kanang imong yatubang nga problema karon, solbaro na sa Ginoo. Kay ang tinuod mauni, kung unsa ang problema sa anak, mapil og ka problema ang amahan, the same as nato. Unsa man natong problema karon, kung mobalik ta og connect ni Lord. Pastor, unsaon pag connect? Balika ang imong gibiyaan, balika ang imong personal devotion, balika ang imong grabe ka mohilak sa Ginoo nig 4 AM or 5 AM. Balika igsoon imong fasting, balika ang imong Bible reading nga taas kayo, balika imong worship, balika ang imong mga panahon nga magsige kag attend og prayer meeting, mga service, balika na. Once imo nang balikon, then automatically mo connect ka ni Lord. Once ni connect ka ni Lord na karon, unya nakay daghang problema, kanang imong problema apil maproblema si Lord, solbaro na niya kay ning connect man ta. Once mo connect ta og balik ni Lord,
then manghilabot siya sa atong problema. Amen? And once si Lord naa present sa atong problema, walay problema nga dili masulbad kung naa siya. Amen? Anara. Ay gitugot nga pariyat atong prodigal son. So, no, mao na nga, kung sa uban nga nagtanaw mo diri, karon nga, wala kaning disconnect, no? Nakaka-konektado ka ni Lord, pabilin ta diha. Ayaw, pag una na ano, ayaw itugot, akong balik ko na ayaw itugot nga ang kalisod sa atong panahon karon. Ang mga krisis, may nungdan nga mo disconnect ka. Kay once mo disconnect ka tungod sa kalisod, na, musamot kag kalisod. Bisag unsa kalisod, kupot sa Ginoo. Kay once nagpabilintang connected, di ta mahutdan, usay ginagmay. Ayaw lang pod pag kamao lang pod ta dapat makuntinto. Ayaw palabi ko ambisyon, di man sayop ng mga ambisyon, pero kanang di ka kamao makuntinto, delikado po na. No, delikado na mo na nga. Bala ginagmay, salamati ang Ginoo basta kanunay kay once connected daw, ginagmay ra na siya, di gyud na mahurot ng ginagmay. Ang importante konektado ta. Kay once konektado ta sa blesser. Listen, look at me. Once we are always connected to the blesser, then His blessing will always go after us. Why? Konektado man ta sa blesser. So di ta makabsan. Apan kung mo disconnecta, mahutdan ta. Anara igsoon mo na to mensahe karong kagabion. Ipinumduman ta kung unsay consequence sa prodigal son. Ang prodigal son nagsuffer og poverty, kagutom. Ang prodigal son nahutdan kay ming disconnect siya sa iyang amahan nga dato. The same as nato. All of us natay gitawag og Heavenly Father, the creator of heaven and earth. Once we remain in Him, then His blessing will also remain, will go after us. But once we get disconnected, no, mo disconnecta sa atong Heavenly Father, then muundang ang supply sa iyang blessing. Moabot ang time, maglisod ta, mahimong miserable atong kinabuhi, walang-wala ta, mag-struggle ta, ma-depress ta. Why? Ning disconnect man ta. Amen? Mahutdan ta. Apan kung magpabilin tang konektado sa atong source, sa blesser, di ta makabsan, di ta mahutdan. Connected man ta sa blesser. Usahay lang, ginagmay, pero kontento ta dapat. Kaya kana nga ginagmay, basta connected ta, ginagmay lang gina siya, pero kana nga ginagmay, kanunay. Amin ingana, ang importante konektado ta. Kay once connected ta kanunay sa tong amahan, dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Manghilabot ug manghilabot siya sa atong mga problema. Amen. Mao ning mensahe sa Ginoo karong kagabhion. And again, before ta magpray, akong i-remind kung nay nagtan-aw karon nga feeling nimo naigo ka. Ako gini pastor kay ning disconnect ko, mao ni hinungdan karon consequence ni naglisod ko. Lisod kayong kwarta, pangitaon kayong kwarta, pastor, ug nami income, murag buslot ang panudlanan. Pero karon na-realize nimo tungod na kay wala na ka nagpagamit sa Ginoo. Tungod na kay nausab na imong panahon sa Ginoo, no? Igsoon dili pa pud awahi ang tanan. Balik ka. Balik kung unsa ka sa una. Balik. Kung asang dapita nimo gibiyaan si Lord, nagpaabot siya sa imong pagbalik. Ug sama sa prodigal son, sa ning balik ang anak nga salbahis. Pagkakita niya, layo pa, ning daga ng amahan, ning gakos, the same si Lord. Every day, nagtanaw siya, nagsige siya gunahuna ni mo, kanusa ka mo balik. Kay mo balik na pud siya, og tagbo sa imong panginhanglan. Amen. Ana. Nakuha na to. Okay, that's the message of God for us tonight. Let's pray. Father in heaven, thank you for your message, Lord God. This evening, salamat ngayon mo mingi pahinumduman, Lord. Kung unsa ka delikado, kung mo disconnect minimo. Kung unsa ka delikado Ginoo, kung mupalayo minimo, mahimong miserable ang among kinabi, magkalisod hinon mig maayo. Kayo say Ginoo, magtuo mi nga madato mi, mayahay mi tungod sa among paningkamot, pero once ang among pagpaningkamot mahinungdan ganing disconnect minimo, maglisod ug maglisod gyud hinon mi, malayo pa minimo. So Father God, right now I pray, tabangi mi nga di gyud mi mo palayo mo disconnect nimo. Apan taliwala sa daghang unos, pagsulay, unsa man krisis nining kalibutan, kalisod, di gyud mi mobuwag. We will remain connected nimo. Kay hangtod konektado mi nimo Ginoo, di gyud mi makabsan. Apan kung mo disconnect mi, mahutdan gyud mi Ginoo. Hallelujah. Thank you for your word tonight.
Holy Spirit, thank you for your presence, for your conviction. Salamat kayo sa imong mensahe. And right now, Lord, yes, I pray that kaning message, Lord God, dili ni siya mo disappear or mulabay kawang. But Lord God, amo ni siyang i-apply and mamunga kini Ginoo, mahimong mabungahon among Kristohanong kinabuhi Ginoo. Because of this message, kay amo ning ikinabuhi Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your holy presence. Ngayon mong ipabati namo tonight. And right now, Lord, I continue to pray again and again to all of the listeners right now, to all of the viewers. Father God, right now, I speak blessing to them. I speak financial breakthrough. I speak healing to those who are suffering in different kinds of diseases or unsa man diha na balatian sa physical and emotional. I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Pinagi sa labod sa Ginoo, walay bisag unsa nga balatian, cancer, tumor or unsa nga mga dialysis or klase-klase sa balatian, maayo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi sa labod ni Ginoong Jesus, in Jesus' name. Thank you. I declare healing right now in Jesus' name. And of course, emotional wounds karon na mga samaran nga kasing-kasing sa sulod sa ilang pagbati, I declare inner healing in Jesus' name. And right now also, I declare salvation to their whole family. Sa nagtanaw karon nga nagkinahanglan kaluwasan sa tibok pamilya, sa mga kaliwat o kadugo, I speak salvation to their whole family. And sa nagtanaw karon nga naa pa naggapo sa mga lain-laing addiction, naggapo sa lain-laing mga talikala ni Satanas, mga makadaot nga bisyo, I declare deliverance in the mighty name of Jesus Christ, in Jesus' mighty name. And sa tanan nga na-depress karon, naglibog, I declare peace of mind, and I speak hope sa tanan nga nagunahuna nga wala na paglaom, hopeless. I speak hope right now. Lord God, I pray ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon sa pangalan ni Jesus. Tanan-tanan, Lord God, sa tanan nagtanaw karon, unsa man ilang need, unsa man ilang gusto karon, Lord God, kaila kanila Ginoo. Ako wala ko kaila na, but Lord, you know them. Because you are an all-knowing God. Walay matago nimo. So right now, Lord, sa tanang nagtanaw karon, I pray, unsa man ilang pinaka-need, pinaka-desire nga miracle, Father God, pamatud-e that you are the same yesterday, today, and forever. That you can do miracle even right at this moment. So Lord, palihuka ang imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang karon nga nag-need og milagro in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you for the miracle. Salamat kay Ginoo sa katubagan sa among pag-ampo. And right now, Lord, among giangko ng kadaugan, among giangko ng kaayuhan, among giangko ng panalangin, grasya, pabor, gikan kanimo, among kining gidawat, Ginoo, giangko uban sa pagtuo, himua lamang ning kapiyalan. Mao kini nga among pag-ampo, amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan namo sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. That's all for tonight, mga igsoon. I want to give the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. Himaya og dungog sa Ginoo lamang. And I pray and I declare nga sa atong pagpangatulog karon ang Ginoo mag-uban ang iyang presensya para safe and sound ta, no? So thank you for being with me. Salamat sa nag-share and sa mga nag-comments and nag-mention sa inyong mga friends here in the comment section. Thank you. And see you again next time. And sa mga OFW nga nagtanaw karon nga adlawan, I declare God's favor, protection, blessing upon you in Jesus' name. And don't forget to subscribe sa YouTube channel di ay kay kani nga message karon gi na-bless mo. Okay, na-bless mo. Ma-delete rin siya automatically in 30 days. And then that is why after this, ako ni siyang i-download karon. Ako ni i-upload sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe. Again, thank you so much mga subscribers ani nga page. Mga star senders, thank you kayo. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para daghan ang ma-bless. Amen. So that's all for tonight. Ampo kanunay, amping para mo abante ta. Ampo amping abante. To God be all the glory. Good night everyone. See you next time. God bless.